ahon kung nga maupod gyud Ginoo imong gihangyo kanamo. Busa naghangyo mi Lord nga di masayang kining higayon karon og imong panalanginan landong sa imong balang espiritu pinagi sa imong ubos nga lagad. Abli mong kasing-kasing og tagay kog kaalam sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Okay, ang tema nga atong pagatun-an, ang title sa akong message is God's Waiting Room. Ang paghulat nato sa saad sa Dios. Na nakasuway ba mo nga unsa experiences yung kinabuhi nga gipahulat mo? Kung namo sa syudad, traffic ang isa sa mga hagit nato diya. Or naglinya ba ka sa usa ka government nga agency? Or gisaaran ba ka nga tagaan kanini o nya nagsikag hulat? Or siguro kana bang usa ka opportunity sa atong kinabuhi nga hangtod karon wala pa ni abot? Hospital kanang kisay ka try ba mo nagpa-check up mo nya gipahulat mo sa doktor. Okay? Daghan kayog panahon sa atong kinabuhi nga gipahulat ta sa Ginoo. Gani hangtod karon daghan siya saad nimo nga nagsipa kag hulat. Og isa sa lisod kay nga hagit sa atong kinabuhi abi ninyo kanang pahulaton ta. Gani nay tulo ka klaseng answer ang Ginoo sa pagampo. Una, mo answer sa yes. Kung nakita niya nga ngayan kang tagaan na saktong higayon, yes iyang answer. Usay po the answer sa Ginoo, no. Tanaw sa Ginoo nga dili pwede, dili makaayo nimo. Ug ang ikatulong answer sa Ginoo, hulat sa. Wait. Og kining ikatulo nga pagtubag sa Ginoo mo'y pinakalisod sa tinuod lang. Lisod kaayo ta pahulaton. You know, sa Bible times, naay mga Bible character nga gipahulat pud sila sa Ginoo. Gani kasagaran nga diling sa Ginoo siyang kanakan ginapahulat gid niya. Dili tanang butang maangkon dayon nato. Dili gid tanang butang maangkon nato diha dayon. Naay timetable ang atong Ginoo. Naay saktong higayon nga maplastar imong pamilya. Naay saktong higayon ma-promote ka sa trabaho. Naay saktong higayon imong negosyo mulambo. Kinsay magdahom no? Pila ka tuig gikan karon sir, ma'am, no? Kaning inyohang kanaanan dinhi mahimo ning usa ka dako na nga restaurant. Pero naay saktong higayon diha. Ang okay-okayan ni Brad, mahimo ditong basin puhon dito na ka magpwesto sir sa mall. Dili na okay-okay, brand new na gyud. Pero naay saktong higayon nga hulaton nato. Naay saktong higayon nga ayohon sa Ginoo imong balatian. Naay saktong higayon nga ma-reconcile ang mga nangaguba nga relasyon, nag-require og saktong higayon. Sa Abraham sa Bible, 25 years siya naghulat, gitagan sila baby kang Sarah. Si Jacob naghulat siya 14 years, nakuha niya ang kasing-kasing ni Rachel ngayong napakaslan. Dagan kayo si Christ gani pagkatao ni Christ naghulat pa siya 30 years diha siya nagsugod siyang ministry. Naghulat siya 33 years diha siya namatay. Tanan naagyud tay girespeto nga time. Di gid pwede ta mo shortcut. Di ta pwede maguna, hulaton gid nato ang saktong higayon. Nay panahon nimong anak nga badlungon mo uli sa inyong balay, mga ipasaylo nimo. Tanan mahitabo na sa timetable sa atong Ginoo. Nganong importante man ang maghulat? You know, kasi nakatry din hig ka na magtuba kag saging. Kamo siguro kita siguro yung tanan no. Kung tubaon bitaw nimo ng saging nga linguhod pa, kana pang di pa madagluyang ba? Di ba magmahay ka kay upload? Dili makaon, nay saktong higayon nga ang saging tubaon aron lami ang imong pagkaon. Importante ang waiting room nato para makuha nato ang insakto nga harvest. Sakto nga panalangin. Kay kung dali-dalion nato ni, dili ta makontento sa atong madawat, mausik-usikan ra gihapon nato.
I-pray nato no. Pila ka tuig di bisan basin gikan karon ang atong mission dinhi sa Dapa, diri sa Siargao. Tagaan dita sa Ginog diri hamugaway nga building, hamugaway nga lote. Isgot ito ang Pastor Peter, mahal na king lote sa Surigao, mahal ng lote diri sa Siargao. Pero ang atong Ginoo tag-iya man sa abunda, di ba? Wa may imposible niya. Basta moampo ta, mutanom ta, ug muhulat ta sa saktong harvest. Sakto nga pag-ani. Meaning kung gusto kag sakto nga panalangin, hulat ta ang saktong higayon. Nay tulo ka butang atong hinumduman nining buntaga. Pahulaton ganita sa Ginoo, hinumduman nato ning tulo ka butang. Ako nagtuo ko nga wala pa gyud nahuman ang Ginoo pagproseso sa imong kinabuhi. Daghan pa kay sag plano nga iya pang ginaproseso sa imuhang kinabuhi ug sa imuhang pamilya, wala pa siya nahuman. Daghan pa kay kag i-expect sa Ginoo nga mga panalangin, mga kadaugan, mga promotion, daghan pa kay kag hulaton sa Ginoo. Pero samtang naghulat ka sa iyang saad, hinumdumining tulo ka butang. Una, obserbaran nimo ang imuhang kinaiya, attitude. Once pahulaton ta sa Ginoo, importante ang saktong kinaiya. Kasagaran din hita mapakyas, instead nga ihatag naon ta sa Ginoo, nakita naman niya nga atong kinaiya na usab. Ang kinaiya na to na bag-o, di na nun ta tagaan. Isa sa hinungdan nganong pahulaton ta sa Ginoo para ang atong kinaiya mahimo ng andam sa iyahang ihatag nato. For example example. Ang akong bata nga si 7 years old siya karon, katong 5 anyos pa siya, nangayo sa bisikleta. Unya, nakita nako nga dili pa siya pwedeng tagaan, kay madisgrasya lang siya, 5 anyos, maglisod pag drive, basin mapangos. So naghulat ko, moabot siya sa saktong edad, saktong kinaiya, nga kebalo na sa mudala sa bisikleta. Sakto? Kamo mga mahano na mo mga bata inaana pod. Kay kung tagaan ako sa bisikleta nga dili pa sakto ang iyahang pagkahamtong, makadaot lang ni niya. Maka-discourage niya. So usahay, ang pag-ingon sa Ginoo nimo og ayaw sa kung iya kang pahulaton, pasabot ana nga iya lang kang giprotektahan. Iya kang giampingan nga dili ka madisgrasya ug dili ka madaot. So, dili pasabot ng Ginoo silent sa atong prayer, dili ni rason nga ma-discourage ta. Pasabot gusto lang sa Ginoo nga maandam ang imuhang kinaiya. Kay kung dili pa ta, wa pa tay kasing-kasing sa pagkakontento, bisan pagtagaan ka sa ginugdaghan kayong bahandi, kulang gihapon na. Nasabtan? So unang andamon sa Ginoo ang atong kinaiya. Dapat kay balusa ta makontento bisan sa gagmayng butang. Dapat pod kay baluta mapasalamaton bisan sa gagmayng butang. Abi nimo, ganahan mohatag ang Dios sa mga tao nga mapasalamaton. Kana bitaw mga tao nga mapasalamaton bisan sa gagmayng butang. Once mapasalamaton ka, ganahan kay ang Dios magsigi gahatag nimo. Mamo kabantay, kada bitaw December ting hatag man nagregalo, di ba? Kada bitaw na kay taga regalo mga kinugos nimo. Unya dili lang magpasalamat. Di ba murag di na kaganahan mo hatag sunod. Wa man na ni kapasalamat ding bata, murag wala guro ni ganahi sa akong gihatag. Pero kung kada bitawng bata nga or tao nga imong ginatagan niya sigig pasalamat, bisag gagmay butang sigig pasalamat, ganahan ka mohatag, pasabot nga na-appreciate niya ang imong gihatag. Usa na ka kinaiya nga ganahan kayong Ginoo ni ana. Mo bitaw ingon si Pablo, in everything give thanks. Pasalamati ang Dios bisan sa mga problema, kay sa mga problema biya ta nagkat-on. Sa problema biya ta ni hamtong. Daghan nato diri miduol sa Ginoo tungod kay niagi tag dagkong problema. Ang problema importante,
Kay dinhi ta maka-realize nga nagkinahanglan di ay ta og Dios. Muna ang tao gahi kay moduol sa Ginoo, moduol lang siya kung may tabo na ang mga dagko nga kalamidad usahay sa iyahang kinabuhi. So once pahulaton ka sa Ginoo, ampingi ang imuhang kinaiya. Isa sa kinaiya nga atong ampingan kining patience, pasensya. Once wala tay pasensya, dali gid ta mo ingon nga Lord, dili na ko kahulat sa imong saad. Now, amina mo, sa Old Testament, na usa ka Bible character ginganlag Abraham or Abraham. Gisaaran sa Ginoo nga magkabata lagi sila. Wala lang mingon ng Ginoo unsang tuiga, basta mingon ng Dios magka-baby lagi mo ni Sarah. Nidad na lang si Abraham og 75 years old, wala pa sila'y baby. Nabalaka na si Abraham. Abi na mo, isa kahigayon ni Ana, wala kahulat si Abraham. So nahitabo, iyang gidulugan ng iyahang ang maid ni Sarah nga si Hagar. Gidulugan niya, nataw si Ismael. Nataw si Ismael sa laing babae ni Abraham. Tungod kay si Abraham, wala nakahulat sa saad sa Dios. Wala niya nainat iyang pasensya. Kaya balo mo sinitabo, pagkatao ni Ismael, pagkakita ni Abraham nga nabuntis si Sarah, ingon si Abraham, uy, dili di ay ikaw Ismael ang anak nga saad sa Dios. Kay nabuntis man si Sarah. Nagtuo man gud sila nga ang saad sa Dios, pinaagis laing babae, dili kang Sarah. Ingimo ingon ang Bible nga ilang gipalayas ang mama ni Ismael nga si Hagar uban si Ismael. Gipalayas intaw nila ang mag-ina og didto si Ismael ni tanom siya kasuko kang Abraham og kang Isaac. Kabalo mo sa history, ang kaliwat ni Ismael isa na karon sa mga gigikanan sa kaliwat sa mga tao nga naa sa Middle East, sa Arab countries, sa mga Muslim nga mga katauhan. Nahimo na sila og ang ilang tibuok kaliwatan nagdumot gyud kang Isaac. Si Isaac ang nahimo pong amahan sa mga Israelite. Muna hangtod karon ang kining Israelite og mga Arab countries isa ning Palestine sige naggera hangtod karon. Kay para sa mga Arabo, ilaha dapat ang yuta sa Israel, kay sila ang unang anak ni Abraham. Nagselo silang Israel, ang Israel mo nang kaliwat gikang Isaac. Nagselo sila kay si Jacob o kinimang mga Israelite ang pinangga ni Isaac. So hangtod karon grabe na kayo nga away. Nagsugod lang na sa wala nakapugong si Abraham sa iyahang pasensya. Okay? Importante ang pasensya samtang naghulat ka sa saad sa Dios. Daghag iglesia ang nabungkag tungod sa ginagmay lang nga pagkumpiyansa nato sa ato ang kinaiya. Pamilya nga nabungkag, kinabuhi nga nangaguba tungod sa kinaiya. So once pahulaton ta sa Ginoo, ampingi ang imong kinaiya. Kay kung nakita sa Ginoo nga, uy, ligo na siya da. Akong anak nagpabilin gyapon obedient bisag gipahulat nako. Nagasimba gyapon, nagahalad gyapon awit, nagadawat gyapon Bible study. Uy, nagasulwining gyapon. Uy, bisag Domingo kusog ang negosyo, gisirado gyud para sa panimbahon. Moingon ang Ginoo, okay, andam na ni siya sa dagkong panalangin. Di ka tagaan sa ginugdagkong panalangin kung di ka kabalo mudala nini. Sakto. Dili. Nangayo kag sakyanan, unya 5 anyos pa ka. Di pwede. Ang dagkong panalangin na kinahanglan og hamtong nga kinaiya para imo ning matara o madala og insakto. Amen. Hulat lang sa naay saktong panahon. Ampingi lang gyud ang imuhang kinaiya. Ikaduhang butang atong bantayan kung pahulaton ta sa Dios, ang presensya sa Dios. Obserbahi ang presensya
sa Dios. Now, kana bitang pahulaton ka sa Ginoo, unya dugay kay sa mutubag sa atong pag-ampo. Di ba magluod-luod dayon mo? Magluod-luod dayon ta, Brad. Ay, di na ko musimba, oy. Wa man niya tubaga akong pag-ampo. Di na ko mo special number. Kay wala gihatag ang akong giampo. Dili na ko mo dawat og prayer o cottage prayer kay ang among pamilya wala man panalangini sa Ginoo. Asa man to yung saad. Once gani silent ang Ginoo sa atong pag-ampo, dali kayo ta manluod. Bapiktuhan atong commitment sa simbahan, ang atong gisaad sa Ginoo di na nato ihatag. Daghan kayog madamay. Atong hinumduman nga sa panahon gani nga ang Dios musaad nimo, naara gyud siya sa imuhang kiliran. Now kaganiya day sa first point nako nakalimot kog hatag og verse. Ganina sa attitude sa isulat na lang ninyo ha. James 1:2-4. James 1:2-4 ingon ng Dios, ngayon kabalaka kung pahulaton ka o nakas mga pagsulay, gidevelop lang sa Ginoo imuhang pasensya. Now, kung amoy mga Bible, ari dita sa Psalms 37:7. Psalms 37:7 akong basahon. Rest in the Lord and wait patiently for Him. Fret not thyself because of him who prospereth in his way, because of the man who bringeth wicked devices to pass. Ingon ng Dios, ayaw kaluya sa paghulat. Hulata ang Dios nga dunay pasensya. Kay balo ka, sukad ang Dios, wala gyud siya mibiya sa imong kinabuhi. Bisan sa una katong na-discourage ka sa Ginoo, wala biya gid kabiyain niya. Saad biya gid niya nga di sa mubiya, di gid sa kabiya sa iyahang kaanakan. Usahay lang, hilom lang siya, pero wa gyud siya ni palayo nimo. Ikaw lang ang sigig palayo sa Dios. Kinumdum mong Pedro, sa si Pedro ni backslide, namatay si Christ, and ingon si Pedro nga gidinay niyang Ginoo sa tulo ka higayon. Unsa gimong Pedro? Miatras siya. Nibalik siya sa iyang pagpanagat, nihunong na siya sa iyang buluhaton sa iglesia. Nagtuo si Pedro nga gibiyaan na siya sa Ginoo. Pero pagkabanhaw ni Kristo, asa miadtos Kristo? Una niyang giadto si Pedro. Iyang gibalikan, iyang gidasig si Pedro, balik na sa buluhaton sa Dios. Kinsay mag-expect nga usa ka tawo mitraidor sa Ginoo, nagpakaulaw sa Ginoo, apostoles pero dili proud sa iyang pagka-apostol, diha kang Kristo, nibalik sa iyang daang kinabuhi, pero gibalikan gihapon Kristo Jesus. Di gid sa kabiya nimo, kapila biya ka ni biya sa Dios, pero tanawa karon napakay maayong panglawas, napakay pamilya, napakay ginagmay nga makuot sa bulsa, makapalit pa kasi imong gusto, naglingkod pa kasi imong lingkuranan, pasabot ni ana, maayo gyud gihapon ang Dios sa imong kinabuhi. Amen. Pero daghang mga butang nga dili ta maayo diha kaniya. Hinumdum mong Elijah, sa ding si Elijah na discourage siya, gipangita siya sa mga kaaway, nahadlok si Elijah basin mamatay siya, mitago siya sa langob. Pagtago niya sa langob, nagtuo siya nga muna to'y katapusan siyang kinabuhi. Pero kabalo mo sa initabo, mitingog ang Ginoo. Yung sa Elijah, ayaw kabalaka Elijah, padadaan ti kag pagkaon. Niabot ang uwak, nagdalag karne, gitagak na kang Elijah. Giprovide si Elijah sapa nga dito sa mo inom. Ingon na Ginoo, Elijah, muhubas ng tubig. Balhin dito ka, naibabay ditong balo, nga mo'y mutagbo nimo. Dito ka, ma-provide na po di mong gikinahanglan. Kabalo mo, nganong nahubas ang sapa sa lugar nga gipunduhang Elijah? Tungod kay gusto sa Ginoo mo balhin si Elijah laing lugar. Kay kung wala to nahubas ang sapa, dili gyud mo dakog chance nga dili o lisod pabalhinon si Elijah. Kami Pastor Peter nagisgot bitaw mi nga blessing in disguise gihapon nga ang mga kaigsuonan nato sa Surigao nabalhin dinis dapa. Kay nahitabo
nahimo na nung duha ka buluhaton ang buluhaton sa Ginoo. Nanay sa Ipil, naa dinhi pa sa Siargao. O siguro dako lag adjustment, pero pila ka tuig gikan karon kung magpabilin ng tang faithful dining dapita, buildingan kita dinhi sa Dios. Amen. Iya gitang ipahaluna dinhi. Nay mga butang nga kalit lang moabot ang mga problema. Kalit moabot ang mga kasakit, niabot ang problema sa panimalay, nay sakit balatian ni abot lang kalit. Pero ato i-consider, basin mauna ang pagpahubas sa Dios sa atong sapa ba? Kay gusto sa Dios, pabalhinon ta para sa usa na pod ka buluhaton niya. Manandagang nitabo sa atong kinabuhi nga nagtuta nga murag wala na Dios naglihok, pero mukalit lang siya padungog sa tingog. Kalit lang sa muhatag og instruction nato. So ayog kawadon, kawala sa paglaom, ingon bitaw ang Jeremiah 33:3 nga tawgang Dios og iyakang tubagon og pakiton kanyag mga butang nga sukad wala pa nimo nakita. Hinumdumi na daghan pa di ay kitag mga butang nga wala pa nato nakita once ang Dios mo'y mulihok sa atong kinabuhi. Ikatulo og katapusang butang. Once pahulaton ta sa Ginoo, obserbahi ang resulta. Obserbari ang resulta niini. Once pahulaton ka sa Dios, naagid na resulta. Di gyud ka magmahay kung muhulat lang ka. Magmahay ka kung dili ka kahulat. Pero kung muhulat lang ka sa Dios, dako gyud kag anihon. Amen. Kada bitaw magtanom kag mangga, usa ra man na kaliso. Pero nigtubuan na usa na kapunuan nga mubungag libo ka bunga. Di ba? Oh, usa lang kaliso pero ang bunga na libo pod kabuok. Pero mohulat lang lagi ka. Hulaton gid nimo. Once ang Dios mo pahulat nato, naa gid siya giandam para nato. Sa una bata pa mi, kinumdum ko sa akong apuhan. Kinumdum bitaw mo ng chichirya bitaw nga kuan kanang mais nga chichirya. Sweet corn. Napaman na ron, napaman dito sa Cebu. Ang sweet corn, nanay dagko, na gagmay katong dagko. Nya akong lula kay treasurer man sa barangay, namis bukid among lugar a bukid. Moadto gina sa lungsod, excited mi muli akong lula, kay magdala gina sa sweet corn. Abi nimo makita mig sweet corn, magambak-ambak mis kalipay, tagtulo ka adlaw na muna mahurot og kinaon. Tagsami sa kumanghod, amo nang kaunan niya, itago ang sobra, kauno na pod. Paborito kina namo sa una. Pero isa ka butang nga ma-excited me among lula, kanus asya muuli. Kay sigurado gina, naagid sa dadon namo. Ingon ang Ginoo, hulat lang. Paulaton gani kas Ginoo, sigurado gina nga naagi mahitabo. Naagi panalangin mo abot sa imong pamilya, sa imong ministry, sa imong kaugalingon, sa mga taong imong gi-Bible study, naagyud kay hulaton. Once muhulat lang gyud ka. Kana bitaw sa mga mag-uuma, kinsay nakaagig pag-uma diri? Ako nakaagi ko ginagmay nga pag-uma kaingin sa kong lolo sa una magtabang-tabang ko. Sa pagpanguma, di man ko maayo gyud pero nakoy nasabtan gamay. Naisaktong season nga itanom ang binhi, di ba? Di man ka pwede mo tanom sa binhi, labi nagting-init. Dili maayo kayo ang ting-init. Hulaton nimo nga ting-uwan. Sakto ang yuta. Naisaktong higayon season nga mo tanom kas binhi. Inigtanom nimo ay poghulat nga sud semana mamunga na ni. Naay pila ka bulan nga anihon pud nimo, sakto? Naay pila ka bulan nga hulaton nimo nga moani gyud ka. Og kung makahulat ka sa saktong higayon, daghan kay kag anihon. Ang mga farmers nganong kugihan sila mo tanom kay kabalo sila nga naa gyud sila'y hulaton. Now si Abraham, pag edad ni Abraham og 75 nabuntis si Sarah. 75 gisaaran. And after 25 years nabuntis si Sarah.
Although wala kahulat si Abraham, natawo si Ismael, pero kay nihulat mangyapon si Abraham, human sa nakasala, nahatag yapon si Isaac. Isa lang gyud pod, mo nagingan lag Isaac kay isa ra gyud. Kung duha to, duha akto. Tulo akto kung tulo. And si Hannah, kinumdum mong Hannah, wala sila'y baby. Nagpray si Hannah sa temple. Nihimo sa vow sa Ginoo, commitment. Gitubag, nakahulat pod si Hannah, gihatag sa Ginoo si Prophet Samuel. Nahimo pag yung propeta ang anak ni Hannah. Kada bitaw gihangyo nimo sa Ginoo nya, gihulat gid nimo, tamis kay na nga tubag. Panalangin gid kay na nga tubag. Oh, ingon ang Proverbs, the blessing of the Lord it make it rich, He added no sorrow with it. Once ang Ginoo mo panalangin, gaan kinas imong paminaw. Malipayon ka, di ni maghatag og problema. Kay sabiya ang mga panalangin nga tumadawat kung di ta kabalo mo manage, maghatag og problema. Oh, dagag panimalay na bungkag tungod sa kwarta. Daghag churches na bungkag tungod sa kwarta. Kung di ta kabalo mo dala sa mga panalangin. O hulaton lang nato. Hulaton lang nato ang saad sa Ginoo. Last illustration akong ihatag. Ang verse nga tong gibasa gani nagisgot og usa ka agila. Kumuhulat lang daw ta sama tas agila nga mo-renew sa atong kusog. Nay gitawag ang mga agila og molting process. Molting process. Sa panahon nga ang agila, tigulang na siya, mga lagas na niyang buhok. Once mga lagas iyang buhok, iyang mga kuko, mga tangkang iyang kuko, iyang naong mo kumot, mahutda na siya kusog. Tagsa lang kaayo ang mga agila nga makasurvive ana nga panahon nila. Pero kung makasurvive sila na ng molting process, part sa ilang kinayahan nga mubalik sila kakusgan. Mubalik sila ka isog. Basta maka-survive sila na ng molting process nila. Muna iyon ang verse ato ganina, ang nakahulat, ang muhulat daw sa Dios sama sa mga agila nga mo-renew sa ilang strength. Yes, moabot man ang panahon nga maluya gyud ta, ma-discourage, pero ayaw padala gyud totally sa discouragement. Hulata ang saad sa Dios. Once ihatag na sa Ginoo ang saad niya nimo, bag-uhon niya imong kusog. Bag-uhon niya ang mga panalangin sa imong kinabuhi. Og dasigon kanya pag-usab, og diha niyo makita nga ang imong paghulat sa Ginoo do na gyoy kapuslanan. Now, sa katapusan, kapoy na baghulat. Unsa man ang imong gipangaya sa Ginoo hangtod karon wa pa gyud gihatag. Isa ka butang imong buhaton, i-surrender niya. Itugyan. Ginoo, pila ko katuig naghulat ani, hapit ako wa mo tuo sa imong saad. Pero nasayad ko mutubag yun ka. Itugyan gud na sa Ginoo, di ba gaan kayo na paminawon. Bugat ka na kung imo nang bitbiton. Lord, kanus aman ko makabiya nini nga bisyo. Ginoo, kanus ako makabiya nini nga di maayo nga kinaiya. Ginoo, kanus aman ko mahimong faithful sa church. Ginoo, kanus aka ko magmalinawon. Ginoo, kanus aka ni mabag-o akong anak. Ginoo, kanus aka ni mabag-o akong asawa o akong bana. Ginoo, kanus aka nako makita ang imong saad. Itugyan na sa Ginoo. Og tanang butang nga gitugyan nimo sa Ginoo, ibalik niya na nimo nga usa ka dako kaayo nga panalangin. Amen. Wala pay tao na discourage sukad sila mitugyan sa Ginoo. Ang buta nakakita. Ang 12 ka tuig nga nagdugo na ayo. Ang adulterous woman gipasaylo. Ang tao nga nas-cross nga gilansang nakaangko nagkaluwasan. Bisan si Lazaro nga patay nabuhi. Og ikaw itugyan sa Ginoo. Daghan kay sa buhaton si mong kinabuhi nga wala pa gyud nimo na sukad na experience. Karon lang kung imong itugyan ang tanan. Amen. Pwede ta manindog palihog. Magampo ta wato iduko ato mga ulo. Dalay kong Amahan sa langit, nagpasalamat mi. Imuming gipasabot Ginoo nganong kinahanglan mi muhulat. Nganong kinahanglan mi Lord usay mo antos, mo pailog. Tungod kay Ginoo, mo require og saktong higayon para makuha namo Ginoo ang insakto nga panalangin. Ginoo, bag-uha daw among kinaiya
amo ning gitugyan nimo Lord. Tanang kinaiya na mo Ginoo nga gusto na mo mabag-o, tanang talento na mo Lord nga wala pa nagamit diha nimo, tanang mga butang Ginoo nga ginatago-tago na mo nga dili maayo, among gitugyan nimo Amahan. Palihog Lord, bag-uha ang among kinabuhi. Tagaimig kadasig, kalipay ug kalinaw ug pagkakontento. Nga puhon Ginoo, muhulat mi simong saad kung imo nang tubagon ang tanan, malipayon mi Lord nga mudawat niini o Ginoo andami at mo pagamit ining tanan sa imo ang kahimayaan. I-bless ang tanang pulong nga mong nadawat. I-bless ang misyon nimo Amahan dinhi sa dapa. I-bless si Pastor Peter ug ang makigsuunan ug iyang pamilya. Amahan kining tanan namong ginalauman sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Manglingkod ta og daghang salamat.